Host sa Daily News Magazine program nga GTV nga dapat alam mo. Bibisita sa Sugbo aron isilibrar ang first anniversary sa programa. Ani ang report? Gilusad sa miaging tuig ang programang Dapat Alam Mo, pinaagi sa GTV channel Lukop Nasod, kini aron magdaog ng kalain-laing putahe sa kahanginan, sama sa entertainment, labas nga mga balita ug mga trivia alang sa mga tumatanaw. Aron sa ulugon ang ilang unang tuig nga kasumaran, ang Sugbo mo'y usa sa mga dapit nga ilang gibisita. Giadto ni Kuya Kim Atienza ang mga wa mailhi ug talagsaong mga lugar sa syudad. Misuway usab siya sa mga pagkaon nga tatak bisdak, mga pagkaon nga dinhilang matilawan o pwede di aing kaunon sama sa puffer fish. Para siyang napakalinamnam. Hindi ko may kukumpara sa ordinaryong isda ito. Basta very fatty ang kanyang lasa. Usa ang Sugbo sa napiling i-feature sa ilang anibersaryo tungod kay puno kini sa mga atraksyon ug daghan pa ang mga nindot nga mga lugar nga wala pa madiskubre. Samtang may bisita usab dinhi si Patricia Tumulak, ang co-host sa Dapat Alam Mo. Din iyang gisuwayan ang mga water activities ug mga beaches. Ang Dapat Alam Mo makita sa GTV matag Lunes hangtod Biyernes alas 5 sa hapon. Uban ni Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.